Gaya na ako ipa-challenge ni Dudong kaning singinta kung madakpan ba niya. Ready na ka sa challenge? Yeah. Bawal ha, inigingon na ako na bawal nga touching na ha. Sa dito, larga. 1, 2, 3. Oh, gapon sa mga barangay. Elmiro na nga atin mga kabarangay. So, larga sa ikaduhang ating mga kabarangay. Hawa. 1, 2, 3, go! Uy, touching na. Foul siya mga kabarangay. Naka-foul na. Foul 1 na. So na kay foul 1 ha? Sige. Dapat wag yun siya kuhan. Wag yun ha? Wag yun siya dapat ma-foul. Dapat dito yun nga anak. 1, 2, 3, go! Wow. To. Oh! Wag yapon mga kabarangay! Wag yapon. So, daghang salamat mga kabarangay kay si Jiri na po datong sunod na i-1. Ano ba raman taman? Oh sige, ato nag-aagsan sa. Ready na ka? Ready na ka. Ready. Ready na ako mga barangay. Sige, larga. 1, 2, 3. Oh, wag yapon mga kabarangay. So, pasensya na kayo mga kabarangay kay si Jiri na po ang sunod. Si Jiri na po ang sunod nga mo challenge sa 50 pesos nga ahong ihatag nila. Ready na ako. Kung madakpan ni Jiri, dapat dili jud yapon matat siya o dimbuyan. So larga na ka Jir? Larga na. Sure ka? 100%? 100%. Ngisi sa dabi sa kamera. Okay. Larga Jir. 1, 2, 3. Oh, foul, wala buhi. Foul, wala buhi ha. Sige, foul. Larga na po. 1, 2, 3, go! O, Paul, ikaduhan na. Unsa man, mga kabarangay, ato ning tagaan tsansa. Sige, tagaan na tsansa. Larga. 1, 2. Oh, wala mga kabarangay. So, sama na to. Mo challenge ba ka? Ano? Sige, og di makuha mo hukas ka ha. Sige na, og di mo makuha. Sige, larga. Mo na consequence kay tagaan mo ka na og lain nga challenge. Larga. 1, 2, 3. Op, Paul na sad mga kabarangay. Katulo na. O, nihukas na siya. Kaya mo naman ito. Pagdali po diya. So, larga. Nato nang ipahukas sa mga kabarangay. So, kani kay gihukasan. Murag, naninood na gud ni. Sige, larga. 1, 2, pak. Op, Paul na sad. Basta lang, Paul na sad sa mga kabarangay. Sige, larga. Oy! Wow! Sinsya na mga kabarangay ha, sa sunod na punutin sa itong willing sa mga challenge nga realami diri sa barangay Sandapas kay 50 pesos na nila sunod basta kitaghan niya mapuna na po ni 50, 100 na. So thank you kayo sa nag-sponsor ani si Dudong Tamulo o si Jiri. Daghang salamat.